Kilometro na. Lain sa kayo magpalayo tangan to sa inyong balay kay kato imong magpapapreting stricto nga ito nga. Usaon ako pag simiringhoy nimo nga. O may plano to nga pagdukang ko na imong kuada ron. Nya ari ta diri. Mas nindot man ang aris kalibunan kay drilling ba. Igan ka katul-katul pag kibot nimo. Di ka maikog na kulan sa mga ton kog maayo diha. Dili pero may bawon yun nato nga may bawon man to allergy ba kas kogon. Okay? Pati ko kay kanya. Diba ka mamuwag gani ka. Papuhon sa tanim mo ha. Ayaw di ba? Okay naman. Kailangan ti ka sige sundon ti ka. Nice. Asan ka? Atong tadi ato. Asa man? Ano dapit oh. Tara. Hatak yo. Talag sa dito magkuhan ko puntay sa nimo labs eh. Kung sabi ako nga, nindot diri kay drilling ba kay inikiyod ba mga kasikas gagmay ba kanang malay ang kugon ba. Bantay mo unsa gani ko, bantay lang jud ka. Oh no. What the? Kabalo na ka nga. No! Please no! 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 Ayaw labs ba? Ayaw pugni ba? Honang! Ano man? Ay, pre. Samang tao ka diya, pre, ay? Sa isa? Ikaw mo isa? Imbis nga, libangon na kay ko. Ang ako nung tintin may kaunang ko kalibangan eh. Ha? Akong tubol, balik ko kukuk. Kunin mo pagkasadon. Sa likigwa pa kay kagkik. Kaya sana niyo niya. Pati sumuka niyo eh. Samok na ani nun? Sige na labs pa dayon na nato kanila ka na to siya. Ay, Sige na bo. Sige na bo. Dali ba? Oy, sige na dayon. Dali ba? Wala ko nawa na kung gana. Di mo ay. Ay, kapita po ko karon diri na didi ay. Dili, lay ko lagi. Oh no. Nandili na ko kay nawa na akong gana. Uy, gali diri na kuan ay. Sabi siya, hindi na po. Hoy, di na jud ka. Di na ko. Akala ko ikaw totoo sa aking paningin. Ngunit ang ika'y akapin, naglalaho sa dele. Kapuya ni niya ay. Uy, kay kay. Day, ako lang tiwas na ito. No. Tiwas na ito. Ay,